Gilantaw sa Kapitolyo nga mosaka pa ang koleksyon sa income niini karong tuiga nga ilang gitarget nga 7.4 bilyones ka pesos. Mas taas itandi sa 5 bilyones pesos sa miaging tuig. Gikan sa buwan sa Enero hangtod Agosto, miabot na og 4.8 bilyones ka pesos ang nakolekta sa lalawigan sa Sugbo sulod sa 8 ka buwan nga koleksyon. O kapin sa 65% na sa target ang nakolekta. Dako kay kitang chance nga meet ang target. As of now, daghan kayo ang mo-avail, especially during December, sa pagbayad sa real property tax for a 20% discount. So, murag, ang mga tao ganahan na niini. So, inig ka Disyembre, we expect nga mudako gid ang atong collection sa real property taxes. Sa pagkakaron, daghan na pod ang hisugod og pamayad sa atong mga quarry and sand and gravel resources. So, we expect na maabot ginato atong target this end of the year. Kaya rin kini nato kay ato yung analyson basta maningkamot lang kita, daghan mo kay improvements nato sa whole province of Cebu. Ang local revenues o buhis nga nakolekta sa Provincial Treasurer's Office magikan kini sa real property taxes, mga balayranan sa permit, sama sa pagpangubkob og bas ug graba o sand and gravel ug ubang quarry products. Income gikan sa South Bus Terminal ug uban pa. Ang probinsya nakakolekta og gibana-bana nga 259 milyones nga tax revenue. 130 milyones pesos niini nagikan sa mga real property tax o buhis sa mga yuta gikan sa Enero ngadto sa Agosto. Gawa sa revenues, mikita usab ang lalawigan og 149 milyones pesos nga dividendo gikan sa capital o investment receipts ug laing 112 milyones gikan sa regulatory fees. Apan dili lang kini ang income nga gidawat sa Kapitolyo kay adunay umaabot nga national tax allocation o ang kanhi gitawag nga internal revenue allotment kun IRA nga karong tuiga moabot og 5.8 bilyones ka pesos. Uban sa taho ni Paula Mendoza, Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.